YouTube channel. Sa vlog na to ron kay mag-unbox ta og beauty product. So kani nga beauty product kay na-order rin ako sa online. Then naabot lang yun ni siya karon lang yung adlaw. Then excited ko nga i-vlog siya para ma-share na ko ninyo. Tara. Halata kay nga online ba kay mostly sa mga online seller good kay ani lang mga plastic bags. So let's get started. Unbox na ko. Excited ko. Actually, kana nakita ni nako siya kay kana galing na sige ko scroll sa ako ang newsfeed niya. Kani nga page nila good kay i-appear sa akong newsfeed then ngita ko unsa ni siya kay mas na mga babae karon ba kanang gamay nga bugas sa naong kay sensitive yun na sa na ako pag-ayo ana no. Pasag natay kwarta mga angels, di man ta magdaduhag palit. Entertain ko kay daghan kay mga feedbacks nga nindot kis tanan. Nangutana ko kung kinsay taga-kuan Toledo dire, ana. Yan ay ni reply nako nga miss kani mao ni ako ang pangalan. Then shout out nanday ko ni ma'am sa sailor Anihana. Kung gana mo order niya, ana lang mo order niya. Then sa page ha, putanon sa nako dire ang page sa kanang You Glow Babe. Dara. My God! Kanindot sa box. Kanindot. Dili ko makakuan kay sa pictures good. Makaingon jud kang nindot kay Ping, syempre babae ka, makaingon ka nga. Yo, girly ka siya tanan. Then, magkinang-kinang din ang mga hindi ko maka-expect nga. Magunita na nako karon kay sa picture na ba akong kita biya. Karon, pila ka weeks? 3 weeks? Akong gipaabot, akong order. Pero kani. Oh my God! Dungan tani niyang open guys ha. Unbox na ko. Dungan tagtanaw ha. Okay? Mga angels. Siya, nakuan ko kanina. Ayan, packaging as in. My God, niya, wait sa. Hindi ko ganahan mag-isi. Pagka kayang cartoon. Oh my God! Angels, look at. Ay! Sa mga babes na to there around sa na mga nagagamit na anin no ang kay feedback nice kaayo so mauni ato silang ta sa tagsang ila-ilaho unahan na mag-iso naso pagka kay siya inis pagka kay siya wow pink ka siya na siya nakabutang You Glow Babe. Igo na ni sa ano yung pila ka months, no? Basin 1 month, igo na ni, baka kaayo. Sunod na to ang Face Guard Sunscreen SPF 50. Ay, mag-focus. Wow! Nakanindot, as in, nice ka siya. Siya ko andiri ha, dili na siya buak ha, dili na siya buak. This is so cute. So cute. Okay. And next na to ang serum. My God, ready to glow brightening glass skin. Ano yung serum? This ko siya. And kanindot to. My God, nice kay siya angels. Unexpected sa mga first user pa dira na nag-order pa lang karon. Fourth one is the toner, ang ilang toner. Toner. Oh my
Water Deep Cleansing Brightening. Oh my God, kanino to? And pink sa iyahang kuan sud. Dako siya, angels, oh. And nindot kay siya. Abli sa na to eh. Wow! Naku, kahumot. Namot ko siya. Pang baby ang iyang humot. Oh my God. Ganahan ako. Then, ang yung tarband. Yung tarband din ako pa. Ano lang siya. Yan, sa toner, sa serum, sa sunshield, sa soap, nasa mga direction, benefits, and ingredients. Nahuman na nato pag ila-ila ang mga sud sa ato ang kit. So, naadiri oh, You Glow Babe Self-Love Glow Kit. Nice sila. Nindot pa kayo sa packaging. Unsa nakagsaso, diba? So, angels, kung katong first timer pa nga mo use og magplano pang mo use og mga kits or mga beauty products, dito na lang mo sa You Glow Babe. Uy, kay gawa sa affordable, murag effective masiguro. Don't you worry, ha? Magkabala ka kay mag-update ko sa 7 days na ako nga gamit sa You Glow Babe. Angels, maora to sa atong vlog ron. And follow sa kuninyo sa akong TikTok, sa Facebook page. Wa pa nagka-subscribe na ko, just click the subscribe and the notification bell for more videos and upcoming videos. Don't forget to like and comment down below. Bye-bye!